Gipangatagan og cash assistance sa lokal na gobyerno sa Zamboanga City ang mga senior citizens sa syudad. Subay kini sa City Ordinance 539 kon octogenarian and nonagenarian benefit ordinance. Nga tagaan og incentive ang mga senior citizens nga nag-edad 80 hangtod 89 kon octogenarian ug 90 hangtod 99 kon nonagenarian. Kiniisip pag-ila sa lokal na gobyerno sa nahimong kaayuhan sa mga senior citizens sa syudad. 86 ka mga octogenarians ug 20 ka mga nonagenarians ang nakadawat og insentibo. 50,000 pesos ang incentive ngadto sa mga centenarians. Pero bahin-bahinon kini sa paglilis, diin ang unang tranche sa incentives nga 10,000 pesos madawat kung mag-edad kini og 80. Ang ikaduhang tranche nga 20,000 pesos ihatag kung mag-edad na ang senior citizen og 90 ug ang nahibilin nga tranche ihatag kung centenarian na ang usa ka senior citizen. Nagpahigayon sabog house-to-house nga distribution ng LGU Zamboanga pinaagi sa CSWDO alang sa mga maglisod na og biyahe nga mga lolo ug lola. Nagapadayon ang programa sa tibuok barangay sa Zamboanga City. Shiny Bolyeser, Newsline Philippines, stay safe.